Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaction na po ang balik utro ang broken string. Kini usa ni request sa atong viewers gyapon o subscriber nga mao ni siya. Mao na siya. Salamat gyapon tanan nga po ni request ato para atong ma-reactan. Atong tanawon karon kini nga kanta ang ilang pagkakabiran mao ang Alone. Kanta ni sa Heart bali. Tanaw na to kung unsa ang ilang pagkabiran ni. Kini nga kanta taas kay ning kanta. Dugay na ni pero sikat gyapon. Ang gyapon nakatugtog paghihapon hangtod karon pagkakantahon gini sa kuan sa mga banda o bisag sa video key o pagkakantahon kini. Ang tanawon karon kung unsa gid ang ilang version pud bali ani nga kanta. Okay? Sige. Pero sa mga bag-o diha nga nakakita sa atong video karon, o pa naka-subscribe, kung ganahan mo, subscribe na. Para di na ka magsige pangita pa sa sunod. Para ma-update na lang ka na ako sa sunod nga video nga akong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ka ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Hindi na ta magdugay. Wala naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay. Magsugod na ta. Alone by Heart. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. Gwapo sa pa. Indot ka ngayon lang audio gid no? I wonder Klaro kayo ba? tonight. No answer on your telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end so. Gwapo sa grabe kayo si tingog no? Murag kuan na dres tilaok ba? Wapo kayang keyboard eh. Kuha magyud. You don't know how long I have waited, and I was gonna tell you tonight. But the secret is still my own, and my love for you is still unknown. Alone. Okay. Wapo kayong gitara eh. Kuha kayo ba? Okay. Gwapo kayong gitara oh. Birahihara.
Wow, patay. Hmm? Wapo sa pagkakanta ni ini-input. Thank you for watching. Okay. Please don't forget to subscribe Subscribe mo sa iyong channel. Broken String Ball. Mm-mm. Okay. Pumana po ta. Wapo gini gwapo lagi mga professional lagi po ng mga mga broken string matugtog yun. Nindot gid po day. Nindot na po day ni sila manugtog gid ay. So kanilang sa ilang gitarista lang oh. Ni si Hari. Grabe ka master kayo makito yan ang kamot po day. Grabe ang lead guitar eh. Grabe ka master kayo. Diba? Grabe mastera. Kuha magyud kayang iyang pag adlib bali. O sa pagkuhan, yung himo-himuan lang gamay. Pero uguan, kuha kayo. Grabe ka nindot. Ang tingog sa gitara, kuha kayo. So bahin sa pagkanta ni kanilang vocalist na ni si in na ni. Oo. Nindot po kayo. Kuha man kayo. Taas ka ng kantahan eh. Nindot kayo. Nindot. Nindot pagkakanta nila. O pagkaberan ng kantahan. Sunod. Keyboard yun grabe ka tinaw kayo. Wag yung mga sami yung pag panuldo ka ng tipaan ng keyboard. Grabe ka nindot kayo. Grabe ka mga master na gigani. Hindi sila wanagid kayo. Grabe na gini ka sikat ng tos buhol yun. Sikat na gini kayo sila. Manakaanak ko ba nga? Makaanak ko nga. Wapam po ni waman nisla ni abot dris Mindanao dris amo kita nga giko basing kulang pagkuan kinahanglan nga ka nang pakuan ba ka nang ipumot bali sila pud ba o ka para tipo Pilipinas di lang sa Pilipinas mo adto pa dris gawas basta mukuan na sila pundo nga mga kuan kuan para sa tanan nga mo ganahan gid di ba indot kay sila indot kay manugtog sa inyong kasultian sa atong video karon. Comment. Sa mga bago po dihang wala naka-subscribe pa, nakita ni kung ganahan mo, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakita ni. Okay? Sige. Pila ta maglugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace.